Suspitsado sa pagpamusil patay sa negosyante ug lubi nga manggangguray usab napasakana og kasong murder. Anang report ni Femari Dumabok. Napasakana og kasong murder ni Enero 2 kining lalaki nga nahulikam nga mipusil patay sa usa ka negosyante. Gitumbok nga suspitsado mao si Joseph Abarquez taga Barangay Pardo Dakbayan sa Sugbo. Mato ni Police Major Marvin Inocencio, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, nga nakalabay pa ang biktima gamit ang sundang nga nakaigo sa suspect. Kinsa nadala sa tambalanan ug kritikal karon ang iyang kahimtang. Joseph Abarquez, yung murder incident natin last December 26, di naman natin naasahan na yung magbubuko mismo ay nalabay niya yung sundang. So na-hospital din, na-admit sa hospital yung suspect. Kaya napuntahan kagad yun ng tropa. Identified yung kasi dahil sa utang na yung 3,000. Samtang nadakpan usab ang suspitsado sa laing kaso sa pagpamusil sa usa ka babae sa sitio Manangado sa Barangay Tabunok nitong December 21. Gilang nasikop nga si Jose Roy Romares nga nasikop nitong December 29 tungod sa paghupot og di lisensyadong armas. Sa investigasyon, nasuta nga siya ang responsable sa pagpamusil. Samtang gisubay usab kung siya ba ang suspitsado usab sa pagpusil patay kang Mark Mansha netong December 25 sa susamang lugar. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.